So kay gutom naman ko no, so nigawas ko kay gutom na lagi yung Pastor Franz day no. So dara baktas ko. Ay pahita ni mabili ng sakyanan oy. Baktas lang sa takaron. Nako gigutom nako. So mao ni akong gibaktasan no, layo jud oh. Ay pahita ni sakyan. So doon ako ani. So timing kayo sa akong gikaunan ana po day vlogger no sa Mambinis. So salamat ma'am kay nakapa-picture ko ninyo. First time na tong kita karon pero okay ra kayo. O pag human ako kaon ning baktas sa pagbalik, hilis ang gikaon oy. Pahita ning way kasakyan oy. Buhon makuha natin kay ko grocery kay para dali ra kay kung magsakyanan kag kaas kay gasolina. Kung tanawan nilisngag ang ilong, nilisngag ang ilong. So pagkagabi nangadto mi sa Robinson no kay mag-practice mi og dulag basketball kauban ako sila sa Artskintoy, Chawi, ug uban na vlogger no sila Predilit, Boslong ug si Sir Baron day no. So kay nag-prepare mi sa para maragusan karong 22. So kita kits dira sa Maragusan day no kay mag-exhibition mi dira. So mo na ni dagan ching. So ako wala ko dira kay turag gitarahan og 3 charge. Bang 3 points from charge Kintoy. Infinix. Nagpasingot ni Ron dere sa Robinson. Na kung mga idol dere na mo ni ang karon no Tagalamisa, mga gahi kini Tagalamisa. Komite o Robinson ni sila ron. Og ni sabay akong igagaw sa Puspal Banday no. Og wa po damhan apoy vlogger sikat kayo kay ilam tingel mo ni. Mga kabagag nawong, karon kay mag-vlog naman ko, first vlog na ako, magpailaylas ako. Ako si Giovanni Alimocon, 12 years old, nagpuyo sa Purok 2, Santa Juana, Tagbina, Surigao del Sur, Mindanao, Philippines, wala ko na suko! So nahuman naman mong pasingot, matik na picture rin mi diri ah. Ug diri ra tama no, salamat sa nagtan-aw no.